Samtang sa Dakbayan sa Sugbo, usa ka 27 anyos nga lalaki ang gipusil patay pasado alauna kaganiang hapon sa luyo sa Don Vicente Rama Memorial National High School sa Barangay Basak Pardo. Ang biktima na ilanga si Benji Tubalado mulupyo sa Barangay Kiyot, kinsa gipusil sa wa mailing suspect nga dali kayong nakasibat human sa hitabo. Illegal drugs o glove triangle ang gisubay karon nga angulo sa kapulisan sa nitabong krimen. Ang biktima giingong tiggamitan o gidiraing drogas kaniadto ug nakadawat na og hulga sa kinabuhi. Samtang giingong adunay gikuyog nga babay ang biktima sa wala pa mahitabo ang krimen.